Busbagin guys, grabing layo guys sa kargahon nun guys oh. Hapit na maligsa ng uban. Ito arang area oh. Ipahol sa tuwa ba? Ito ipahol ba? 200 na kubik oh. Nara guys. Stuping ang kargahan guys. Bustuping. Nara guys ang kahoy. Sabi ka. Tapo kay guys. Nara. Kang busroy nga kahoy. Okay, atras. Sayo-sayo kita ni Moman boss. Tapo kang kahoy oh. Bro, patong era bro. Patong era na, patong di. Patungan? Oh, Patungan ra. itpire ito gamay. Ras yun. Itpire ito gamay kay lugar kayo dito bigas. Atras magamay kay pabantita. Lugar kayo dito. Dai, palugar ba? Palugar. Ayag ra. Sa parkingan. Whoop! Mapitpit ako, Jo. Pitpit ako siya. Skilonon pa ni ba? Murag skilonon pa ni. Ano rin? Boy! Ano rin mga tarong agsingis ko? Nga lugar pa man dito sa Dimano. Mapitpit gamay. Mapitpit na lang dito ba? Sige siyang driver para kuan. Nya si driver. Pitpit na gamay dito boss bigay. Apiki kayo trio. Kuara ra pre, pipire ra dire pre. Boss. Atras, atras, atras. Ayaw. Atras. Okay. Matipit-pit na sa dayo. Hop! Hop! Sikado. Ay na, baway, baway. Pa, ayo ana. Oh, pitpit. Pitpit yun. Oh, na. Oh, hop, hop, hop. Muna pure nga helper. Ay! May gapo nga. Na. Kabalo Sibo na daw gid. kuan. Pakaw. Sibo nga dito. Sugnod ra ba nila na? Diba kini? Sugnod nila na. Park, mag-release pa mata. To ang sugnod ba na? Wala lagi sundugan. Wala lagi sundugan pagpapanday, di na ba kamoto noon. Bitaw ka to isa pre, ka to isa, gamay na ko may sundugan naman. Landong. Ano naman? Ikot kaya gani. Ang bayar po, maghumpit po na presyo. Hayag kay guys. Yan yung tiyas buski guys oh. Pag kuhan guys si Roy. Skill. Tres re-relay yan ino. Harus imong liong taman. Circle ra tarili idul ra. Layo na tong basurahan. Para wala kaya timanon sa wire. Adto ta dito na mga wire sa basurahan. Lagi kayo dito. Ayaw na yung nana, kay 14 na. Guys, mga badlungon kay mga tao guys, dugay na sig pangarga diring dapita guys. Ngutan na gyapon unsa ang itinap.
Sabi boss. Magbalsa pa siya karon no, mukado. Wapo nga paya guys. Duta kayo. Ligon daw kayo kulipapang haligi unya ang bungbong Papa guys. kuan Nisan. hining bahi. Mahal gid ni siya ba? Agay katsaw guys, lapnisan. Lapnisan. Koloro pangatop. Koloro pangatop guys. Kargado na gid si Bustoping guys oh. Kana brown. Kasto nga. Oh, kana sanghan. Tapok rang kahoy guys. Dodong oh. Nagsanga rin. Oh, Dako mo gina kasing. ame dako na. Oh, dako gina. Dako mo gina. Tapok rang kahoy guys. Hayag ra. Okay na isang Habog kay na. isang Habog kay na. Koy, bigyan sa dako. Mura na tanaw. So kay sungagan guys oh. Karon pa mo kita ni nga sungagan ba? Murag CR. Ah, murag libangan. Oh my God. Kamu na bahala guys unsa ni siya nga sungagan. Basta kay sungagan gini. Oh, antik nga sungagan. Muna pure ka sungagan ah. Nakakita nimo. Kini Oh my God. CR guys. Bowl. Oh my God. Bistyler na to guys, nar guys, bistyler. Talo guys. Pare, si pare bistyler. Namimig diri ang tapok tanan. Tapos gimitan ni payag ng halon. Di basta-basta ang haligi. Kulipapa o kulimama ang haligi. Ang nagtungtong. Ang nagtungtong mo na tagiya. Na guys. Guys, pili talo. Mo na tagiya guys. Si kuan. Kulirit. Kulirit guys, kulipapa, kulimama ang kuan guys. Haligi. Ah, tagiya kulirit na Subangan rin pwede kalo. so agan guys oh, kalo og porma. Tara baliha Sarge. Patay. Na kita di mo sumagan. Sumagan. Mo na kalo sundalo guys. Wala makadalag vlog ba? Ano yan guys? Guys, hindi mo kalo guys. Oh my God. Ang views na siya guys nga sumagan. 200 views, 50 followers. Kalo gid guys. Sigwin na kami followers niya. 200 views. Ug kana may mong dadalawon sa pila ka tuig. Mo na imong kaliwagan. Ano na mo kuan? Siya maglablusan og mais di na Kalo ko. na may kay mo subangan nimo. Oh. Pwede. Kuan helmet butangan lang kuan sa liog-liog. Subangan mo di ay. Mo na ikaluon. Mga porma guys so. Mga kuan guys. Oh, ayaw. Ah. Landong na guys. Isa ba ginawa sa kadali. Dua ka track daw ni ron. Mahuman ba ka ni? Guys. Manguli man mo guys. Ako pa bahala na sila. Gani. Gugoy asa tumutungo ka pa discard guys.